May gabi kanatong tanan, mga pinalangga nga mga kaigsuunan. Gusto ko kamo dalon sa ato lain na usab nga topiko, no, sa atong tema karon sa tibuok semana, pagpangita sa nangawala. Ang kining chapter, no, gikan sa libro sa Lucas 19 versikulo 10. Nagsaysay kini mga kaigsuunan, sugod gyud sa 19 no ngadto sa paubos, nagsaysay kini sa usa ka istorya sa usa na nato kaayo nga sinati nga Bible character kining ginganlan og Zacchaeus, no? Niini nga sugilanon si Jesus misulod ngadto sa Jericho. Unya, adunay usa ka tawo, no? The name of Zacchaeus. Kung atong mahinungduman, ilabi na sa istorya nato sa mga kabataan, he was the chief tax collector and was wealthy. He wanted to see who Jesus was. But because he was short, he could not see over the crowd. So, niini nga mga panahuna, he ran ahead and climbed a sycamore fig tree to see him. Mao kini ang kasaysayan, ang background niini nga libro sa Lucas, Kapitulo 19. Okay? Sa atong tema, pagpangita sa nangawala. Ingon niya dinhi sa versikulo 10. For the Son of Man came to seek and to save the lost. Kay ang anak sa tawo, ni anhi sa pagpangita o sa pagluwas sa nawala. Kung atong tanawon ang kiningahulagway mga kaigsuunan, unsa may atong nakita niini ng mga hulagway? Ah, aduna kitay tulo ka mga naglain-lain ng mga colors. Okay? Sinati na kaayo kini sa ato ng mga kabataan. Miskan pa sa preschool pa sila. Ano? Niini, makita nato dapit gayud sa kalsada. No? Kung asa kita paingon, anaa kini parte sa ato nga pag-drive, no? Matag-adlaw, diin kita paingon. O kini, nagpasabot nga kung kita gani magmaniho, aduna gayud kita'y balaod sa kalsada nga ato dapat sundon. Kung kini dili sundon, makahatag kinig kahasol o disgrasya. Sa atong panimalay, kung walay balaod, unsa kaha ang hulagway niini? Nakasiguro gyud ta mga kaigsuunan nga dili gyud kini hapsay, no? May kaguliyang hantod nga moabot ang pagkabahin-bahin o pagkabungkag sa panimalay, na maskin manggani nga taggaan nato og panahon ang atong mga kabataan niini nga mga simple kay mga bulaod, no? Naagyoy uban kanato nga mga kabataan mutulibagbag, no? Og dili gayud magpa ubos sa maong nga house rules nato. Mao kini usahay ang hinungdan ngano magbungkag, no? Usa kaha ang mahitabo sa atong nasod mga kaigsuunan? Kung walay balaod. Alright? Makita nato sa atong kongreso, anaa sila'y daghan nga gipanday nga mga balaod. Unsa ka ang mahitabo niini kung dili nato kini matuman? No? Hinungduman nato mga kaigsuunan nga walay hapsay nga panggobyerno gawas kun adunay balaod. Walay malipayon og malampuson nga organisasyon hangtod nga kini adunay balaod. Sa balaod, naghisgot kini mga kaigsuunan nga kinahanglan atong tumanon, no? Aron mabatnan nato ang kalinaw, kahapsay og kalampusan. Atong makita nga importante kaayo nga sundo nato ang balaod, no? Kini nga hulagway, bisan tulo lang kini ka colors, kung di nato masulod, di nato masunod,
adunay daghang disgrasya nga mahitabo. Sa panimalay, kung walay balaod, sa panggobyerno, kung diin kita na narbahong dapita private sectors, tanan naglangkob mga kaigsuunan o balaod. Sa atong nasod, aduna kita'y gitawag og Philippine Constitution. Dinhi nasulat ang mga katungod sa mga lumulupyo sa Pilipinas. Ato nakiting na nasayran, no? Nasayran na nato ang mga dapat nato sundon ng mga balaod isip mga Pilipino. Alright? So, sa samang paagi, ang Biblia nagsulti nga adunay kasuguan nga gihatag sa Diyos alang sa tao. Now, ato kining subayon mga kaigsuunan. Kinsa man ang nagsulat niini? Okay? Sa Exodus 31:18, nagsaysay kini sa tudlo sa Dios nga maoy nagsulat. Sa Exodus 31:15, naghisgot kini nga ang Dios mismo ang nagsuwat. Now, unsa ang katungdanan sa tao? No? Dinhi sa Ecclesiastes mga kaigsuunan 12:13. Ingon niya, kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og bantayi ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Busa sayro nato karon ang mga sugo nga gustong ipasantop sa Dios sa matag usa ka nato mga kaigsuunan. Unsa kining mga napulo ka mga sugo, no? Unsa ang napulo ka mga sugo? Unang sugo, atong makita dinhi mga kaigsuunan kung aduna kamoy Biblia sa inyo karon nga kiliran o sa inyo bakahang panimalay, kuhaa ka na. Atong tun-an ang balaod or sugo sa Dios alang kanato. Ingon niya dinhi, una, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Ang tao nga nagatuo og nagasimba sa daghang matang sa Dios, mga nawong og insekto, no? Mananap og uban pa nga nagahatag og dakong pagtagad sa pagsimba niini labaw sa atong dakong magbubuhat, nakalapas niining suguha. Unsa ang ikaduha nga sugo mga kaigsuunan? Sa Exodus 20:4, ingon niya, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa atong nasaysay kanina, bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga tua itaas sa langit, kun dinhi sa ilalom sa yuta, kun sa anaas sa tubig sa ilalom sa yuta. So simple kaayo mga kasaysayan, mga kaigsuunan, sa atong pagpanabot nga susama niini nga mga hulagway, dili kini maayo alang kanato. Now, Exodus 20:5, ingon niya, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila. Kay ako si Jehova nga imong Dios, mao ang Dios nga abuguan, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan, sa ibabaw sa mga anak, sa ibabaw sa ikatulo, ug sa ibabaw sa ika-upat kakaliwatan sa mga nagadumot kanako. Mabasa nato kini mga kaigsuunan sa bersikulo 5, no? Mingon ta nga creating, paglilok, pagbuhat, no, sa mga butang nililok mga kaigsuunan nga mamahimo natong simbahon as if it has divine power according to Mr. Google. Nag-search po ta ginagmay mga kaigsuunan, matod niya, would be a violation of this commandment. Sa karon nga panahon, makadala, baka hata mga kaigsuunan, og mga Biblia paingon sa simbahan. Ha?
asa ka ang ato mga Biblia sa panahon nga moadto kita sa simbahan? Okay? O ang ato baka ha, madala dayon mga kaigsunan, ang cellphone di gina malimtan. No? Nakabasa baka kita sa pulong sa Dios. Nga bago kita matulog, o mas gidulog pa nato ang cellphone kaysa pag-una nato sa pag-ampo, pagbasa sa pulong sa Dios. Ha? Kay matod pa kuno sa mga kabataan-unan karon, cellphone is life. Nahimo na usab kini nato mga kaigsunan nga unsa man? Dios, Dios. Ah, moingon kita nga naa naman diri ang among trabaho. Yes, well and good, pero mas lahi gyud mga kaigsunan kung nagabit-bit kita sa balaan nga kasulatan atong tagaan og panahon. Dili baka kini mahimong usa kababag sa atong pag-alagad diha sa Dios. Dinhi mga kaigsunan atong makita ug atong masabot nga ang tinuod nga paghigugma sa Dios adunay kalambigitan sa pagbantay sa iyang mga sugo. Sa versikulo 6 mga kaigsunan sa sama gihapon nga kapitulo, nag-ingon, og nagapakita ako sa mahigugmaong kalulot alang sa linibo kanila nga nahigugma kanako og nagabantay sa akong mga sugo. Bisan pa sa mga butang mga kaigsunan nga kita usahay malimot sa pagsampit sa Dios, siya nagapahinumdum sa matag usa kanato nga siya dako nga Dios nga atong ginaalagaran ug puno sa gugma. Exodus 20 versikulo 7, ikatulo nga sugo. Ingon niya din mga kaigsunan atong basahon, anaakan ninyo inyohang mga Biblia, ang paggamit sa balaan nga ngalan sa Dios sa pasipala, nagapakita sa pagkawalay respeto o walay pagtahod. No? Ingon niya din, dili mo paggamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Kay si Jehova, dili mag-isip nga walay sala ni adtong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. Maskin gani kita mga kaigsunan, usahay madungog nato, no? Kaning atong mga pastor, ning atong mga kaigsunang pari, ana bang mura og sinagoy na lang gyud kayo over familiarity nga pagkatawag or wala baka nato na koreksyonan kanang atong mga kaugalingon mo ta usay nga pas. Ana no? O di baka tor. Oh, malain ba ya po ta mga kaigsunan kay murag lahi man, no? So, how much more sa atong halabing halangdon nga Dios nga dili nato magamit sa insakto ang iyang balaan nga ngalan, usa kini kapasipala mga kaigsunan. Ang ikaapat nga sugo, no, naghisgot kini og adlaw sa pagsimba. Ha, Exodus 20 versikulo 8. So, memorize na kini mga kaigsunan sa ato ng mga kabataan. No? Ingon niya, hinumduman mo ang adlaw nga ipapaulay. Nga nung gi-quote-unquote magyud mga kaigsunan ang hinumduman mo. Ah, tungod kay, aduna gayoy panahon nga kini malimtan sa tao. Okay? Hinumdumi baya. Kanang atong mga ginikanan nga, maingunta murag sirang plaka kay balik-balik ang pag-istorya, pero makapahinumdum sa matag-usa ka nato kung ibutang nato sa ato nga mga kasing-kasing. Maingon man usab ang pulong sa Dios sa paghisgot, pagpahinumdum sa matag-usa ka nato. Ingunta sa itong mga anak, hinumdubi biya ha? Kung muadto sa eskwilahan, no? Magbinuutan ka, na balik-balik, yun na. Sama usab na ini, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka og buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. No? Say mga kaigsunan, maabtan pagyud tag alasay sa image. Ana naginot pagyud ta sa ato nga mga ginagmay nga kuti-kutihon sa panimalay. Anyway, wa man ka kita sa igsuon. Anyway, wa man ka kita si pastor. Ni amang ko sa balay nagtago. Pero atong hinunduman, ha? Ingon sa Dios, sa unom ka adlaw magbuhat ka. No? Human yan na atog yung timan-an nga hapit nang adlaw ipapahulay. Hunong gyud ta mga kaigsuonan. No? Wala yung mga perpekto kanato nga dili magyud maka buhat ni ana apan pa
paghinumdum mo kanang pulo nga hinumduman mo. Right? Exodus 20:8 ngadto sa 9. Mao kini ang ikaupat nga sugo sa Dios nga naghisgot ug adlaw sa pagsimba sa paghinumdum nato nga kitang tanan di ay uy paghinumdum nga ah. Mapasalamaton ako sa Dios sungod kay makapahulay na usab ako niini nga panahon. Okay? Now, atong ipadayon mga kaigsoonan. Ingan niya sa versikulo 10, apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay, alang kang Hiyova nga imong Dios. Ingan niya, niining adlawa dili ka magbuhat. Ikaw, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, no? Tanan mga kaigsoonan, bisan ang imong kahayupan, imong papahulayon. Ha? Niining balaan nga adlaw, bisan ang imong mga dumuluong. Okay? Mga bisita nato. Ha? Bisan ang tanan nga anaa sa imong panimalay, no? Tanan nga anaas sa imong pultahan, imong papahulayon, tungod kay mao kini ang sugo sa Dios. Ganahan ko sa atong usa ka igsuon mga kaigsuonan nga nakabisita kami dito dapit sa San Miguel, no? Magruyong. Ang iyang panimalay naagi dito nakatatak ang dako kayo, no? At Ten Commandments. Naagi siya gibutang dito nga alas 6 pa lamang mga kaigsuonan, sugod na ang worship. Tanan nga bisita, why pili? Unsa man nga mga relihiyon ang makabisita ngadto sa iyang panimalay sa pagsalop sa adlaw alas 6. Worship mga kaigsuonan, no? Simba sa Dios. Pagka alas 6, naagyo gibutang dito wala nay cellphone. Putlon gyud ang connection sa internet ni anang adlawa, no? Para wala gyud, pati ang bisita walay access. Siya ang matuman tungod kay siya ang tagiya sa mao nga panimalay. No? Pagkanindot mga kaigsuonan nga pagbantay, makahimo ba ka ang tanan niini? Now, usa ka pangutana nga atong matubag kung kita nagabasa karon sa atong mga balaan nga kasulatan, no? Aduna bitay mga balaang kasulatan di mga kaigsuonan, balihog, no? Ubani ako ninyo sa pagbasa niini, ato kini nga tun-an mga kaigsuonan. Unsa kahang adlawa ang adlaw nga igpapahulay? Ha, ang uban siguro naguna-una nga kini Biyernes, no? Aduna poy uban Sabado ug ang uban Domingo. Aha, ka niini nga adlawa mga kaigsuonan ang gitudlo subay sa Biblia. Atong Siron, no? Sa sunod nga mga higayon mga kaigsuonan sa ato nga mga lecturers niini nga si Manaha. Na? Nganong pahunungon mang gyud kita sa atong trabaho panahon sa adlaw igpapahulay? Ha? Sa bersikulo 11 mga kaigsuonan nagsaysay dinhi kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Hiuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga ani-ani ini ug mipahulay sa ikapito ka adlaw busa gipanalanginan ni Hiuba ang adlaw nga igpapahulay ug gibalaan niya kini. Ha? Natubag na mga kaigsuonan? Nganong panhunungon gyud ta sa atong trabaho ni ining adlaw nga igpapahulay? Ngano kay ang atong Dios nga mao'y naglalang siya mismo mipahulay ni ining adlawa. Iyang gipanalanginan, no? Panalanginan niya mga kaigsuonan ug iyang gibalaan. No? Dagko kini nga mga pulong mga kaigsuonan adlaw nga igpapahulay. Unsa mang adlaw nga igpapahulay nga atong nahibal-an? Ha? Ang Dios mismo nga naglalang unsa iyang gibuhat? Ah, siya mipahulay. Sunod, iya kining gipanalanginan og iyang gibalaan. Alright? Setting one day each week to rest. Worship
and refrain from regular work or activities that would distract from the focus on God. Pero sa kanabang makita nato sa realidad, mga kaigsuunan, na dili lamang kini nagpunting sa pipila ka mga pundok apan sa tanan. Kung kita muadto sa simbahan, no? Pila na lamang gyud kabuok ang ato makita. Ngadala, no? Nagadala og balaang kasulatan. Be, kamoy pa istoryahon mga kaigsuunan. Unsa man gyud madala nato, be? Ha? Dala sulod sa simbahan ang atong mga cellphone. Aduna kitay mga magwawali at ubangan diha sa kongregasyon, sa pulpit baka. Asa ang atong focus niining adlawa? Diha mismo sa atong mga kamot, nagakpupot og mga cellphone. Walay kalainan sa lain nga adlaw. Tungod kay nagaskan kita sa tanang panahon, may gani kay wa natuto ang atong mga kamot. At li-li tadiag Shopee, Lazada, Facebook, no? Unsay atong gisulod sa atong huna-huna ni anang adlawa, mga kaigsunan. Ato bakang gibalaan ang Dios. Niining adlaw nga igpapahulay. Refrain from regular work or activities that would distract from the focus on God. Ah, wala man ko nakadistract ani, no? Kay naaraman ko sunod simbahan, wapog ko nagsaba. Pero ang imong huna-huna, wala din ha, mga kaigsuunan. Anaa nagtuyok sa imuha nga cellphone. Ha? Ang uban ka nato, naa dito sa gawa sa simbahan, nagunsa man. Ah, nakigtabi. Kumusta man to si Kuan? Si Kuan? Kumusta man to ka? Nabayra na ba ka tong ihang utang? Unsa ka, mga kaigsuunan, ang ato nga anaa sa atong panguna-huna sa adlaw nga igpapahulay. Daghan kita og dapat hinumduman, mga kaigsuunan, sa atong kinabuhi. Okay? Mga pagpahinumdum matag karon og kunya balik-balik na, mga kaigsuunan, kay pirmi pud nato kini mabuhat. No? Ang ikalima nga sugo, mga kaigsuunan, dinhi sa bersikulo 12, tahuron mo ang imong amahan. Maski na mga gagmay, mga bata nini nasayod, no? O ang imong inahan, aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta, nga ginahatag kanimo ni Jehova, nga imong Dios. Ikalima nga sugo, mga kaigsunan, respecting and obeying parents, taking care of them in their old age, and showing gratitude and appreciation for their guidance, love, would be fulfilling this commandment. Apan makasusubo lamang, mga kaigsunan, no, atong makita sa atong palibot karon nga ang uban sa atong mga kabataan, kaya lang yun nila nga pasakitan ng ilang mga ginikanan. No? Wala na niini, nagabaton nga mga pulong sa ilang kasing-kasing. Mga masinupakon. Feeling nila baka nang gitawag karon nila og feeling entitled. No? Mga hambugon. Nga naman, nga nagakahitabo kini. Busa matagkarunog unya, mga kaigsunan. Dili nato kalintan ang ato ng mga kabataan. Iapil nato sila sa ato ng mga pag-ampo. Kita usab ang ato ng mga kaugalingon unsa usab. Na? Mga kabatanunan nga nagapamati karon. Usa kini kasugo sa Dios nga adunay dakong saad ngadto kanimo kanako. Ha? Kung ingon niya dire sa bersikulo 12, tahuron mo ang imong amahan o ginahan nganuman. Adunay dakong saad, mga kaigsunan, aron magataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova, nga imong Dios. Apan usahay, no? Sakit kay pamalandungon nga daghang mga bata ang mangunay sa ilang mga ginikanan. Kasakit. Mawala ang respeto sa mga kabataan. Ikaunom, mga kaigsunan, ngadto sa ikasiyam, no? Nga sugo. K
kini klaro kaayo nga mga pulong igsuon. Una, ingon niya diri, dili ka magpatay sa versikulo 13. It emphasizes the sanctity of human life. No? Sunod, dili ka manapaw. Versikulo 14. It upholds the sanctity of marriage and marital fidelity. Klaro kay mga kaigsuna, no? Maskin pag dili na gyud nato ni isa-isahon kitang tanan, gibalik-balik na gyud nato na og basa ang Biblia, apan ginapahinumduman kita kay adunay panahon nga malimot kita. Maskin ang mga kaigsuunan sa sulod sa iglesia, dili perpekto. Dili ka mangawat. Ha? It underscores the importance of respecting the rights and properties of others. Og sa versikulo 16, mga kaigsuunan, nag-ingon siya, dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isigkataw. It emphasizes honesty and truthfulness. Mo kini ang ikaunom ngadto sa ikasiyam nga sugo, mga kaigsuunan. Right? Now, ang ikanapulo nga sugo sa versikulo 17, naghisgot ka nato diri, no? Nga dili ka maibog sa balay sa imong isigkataw. Dili ka maibog sa asawa sa imong isigkataw. Ha? Huh? Ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babayi, ni sa iyang baka. Ha? Napag yung mga mananap diya, mga kaigsuna, no? Okay, usahay. Ang atong mga silingan nga moasinso gani, usahay atong panghiluan. No? Pakanon na to diya, mga unsa-unsa din na. Kaya aron nga magamay ang ilang mga hayop, mga wala, no? So, ni ang iyang asno, ni sa unsang butang nga iya sa imong isigkatawo. Pagkanindot kayo mga kaigsuunan, nga kasaysayan. Kasuguan nga dali ragid kayo na ito hinumduman. No? Dili ka maibog sa balay sa imong isigkatawo. Sulod na ito dito, wow! Kanindot ani imong balay igsuon. Ah, bukad-bukad po nga tayo sa ato igsuon kay. Ah, og di pag yun ni gumikan ako, wag yun ni natukod nga panimalay. Di na ito kalimtan mga kaigsuunan, no? Nga ang naghatag ni ining tanan kinsaman ang Dios. Og kining napulo kasugo, ika napulo kasugo mga kaigsuunan. This commandment forbids the desire, no? The desire for or envy of another person's possessions or relationships. It encourages contentment. Discourages greed and jealousy. Pagkanindot mga kaigsunan, simple ra gyud kayo ang balaod sa Dios para kanato, no? Apan ginapahinumduman kita. Each of these commandments mga kaigsunan provides guidelines for moral and ethical behavior, and together they form a fundamental part of the moral code, both Judaism and Christianity. Ang napulo kasugo mga kaigsuunan, nabahin kini sa duha. Ang sugo, gikan sa uno ngadto sa kwatro, naghisgot kini sa unsuman, gugma nato ngadto sa Dios. Gikan sa una hangtod sa ikaupat nga sugo, it's our love to God. Okay? No? Kung atong makita ang kinatibuk anini, kung atong mabasa ang Biblia, anaa diha, love to God. O ang ikaduha mga kaigsunan, gikan sa sugo, singko ngadto sa ikanapulo. Kalima, no? Ngadto sa ikanapulo. Ngun diya diri, love to neighbor. Hmm? Ang ato nga paghigugma ngadto sa atong asaman, isigkataw, sa atong silingan, sa atong panimalay, sa ato baka nga barkada, sa tanan, isigkaingon. Now, kung atong isgutan mga kaigsuunan ang Exodus 31:18, ingon niya, kinsa ang nagsulat sa napulo kasugo?
Ha? Ato ganina nga gilambitnan? Atong basahon? Aron sa pagpahinumdum sa matag-usaga nato? O gihatag niya kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha kapapan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa mga tudlo sa Dios. Dili kini sinulat sa tao. Nga angay nimong sundon og nako. Apan kinsa ang nagsulat sa napulo kasugo? Dili si Moises ang nagsulat sa napulo kasugo. Dili po siya ang tagiya nini. Ang atong bersikulo, naghisgot nga ang Dios. No? Atong hibaluan nga ang Dios mismo ang nagsulat gamit ang iya nga mga tudlo ni ining papan sa bato. Kinsa man ang nagsulat niini? Exodus 31:18, ato ginang balik-balikon, dili si Moises. Gisulat kini sa tudlo sa Dios. Ug ang 15 sa maugi hapon nga kapitulo naghisgot. Kining tanan gikan sa sugo. No? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ang napulo ka sugo sinulat sa Dios. Mga kaigsoonan. Kung aduna kamoy mga Biblia dina ato kanang tun-an matagabi-i. Ug tinuod bagayod ang atong pagsunod sa napulo kasugo nga gihatag gihanay sa Dios alang kanimo ug kanako. Simple nga mga butang. Apan gusto sa Dios nga ikaw ug ako makasunod sa mao nga kasuguan. Giunsa man pag-describe sa Biblia, mga kaigsunan, mga higala ko, ang napulo kasugo. Ha? Unsa man ang gisulat ni San Pablo mahitungod sa kasuguan. Ha? Abrihan na usab ang inyo nga mga balaang kasulatan. Sa Roma 7:12, ingon niya diri, busa ang kasuguan balaan. Og ang sugo balaan matarong og maayo. No? Unsa ang pag-describe, mga kaigsunan, ni San Pablo may tungod sa kasuguan? Ah, ang sugo kuno, unsa man? Balaan. Ah, Roma 7:12, nagsaysay, kinibalaan, matarong, og maayo. Nganong balaan? Tungod kay nagrepresentar kini sa kinaiyahan sa Dios. Nganong matarong kini, mga kaigsunan? Tungod kay walay ikasaway o nganong maayo kini? Tungod kay makahatag kini o kahapsay, kalipay, kalinaw o kalampusan. Walay laing tumuog tuyo, mga kaigsunan, ang Dios nga labi makagagahom sa tanan sa paghatag, pagplastar ni ining napulo kasugo kanimo og kanako nganhi sa ato karon ng mga kasing-kasing. Kay gusto sa Dios nga ikaw og ako sa pagsunod nato niini sama sa pag-describe ni San Pablo sa kasuguan sa Dios, mahimo usab kita nga mga balaan tungod kay kini ang kinaiyahan sa Dios. Mahimo kita nga mga matarong aron ang mga tawo sa atong palibot walay ikasaway sa atong pagpangalagad. Mabago kita. Mahimo kita nga mga maayo tungod kay makahatag kita ang atong presensya. Kung anaaman sa laing mga lugar, murag ma-feel ba sa mga tao nga kaning tawhana, no? Maayo kay disposition sa iyang kinabuhi. Kalinaw. Kalipay. Ug labaw sa ngatanan. Gusto sa Dios, mga kaisunan, nga ikaw og ako magmalampuson sa pagpanginabuhi. Balaan, matarong, og maayo. Pagkanindot, mga kasaysayan, sa kinabuhi, mga kaisunan, kung kining tanan nga kasuguan, ato kini nga masunod. So, ang pangutana karon,
Nawala na ba ang napulo kasugo mga igsoon? Dili na ba kinikinahanglan sundon karon sa atong panahon? Adunay uban nga nagatudlo nga dili na kinikinahanglan, no? Nga kasuguan kay ngano daw gipulihan na sa pagtuo grasya. Atong basahon mga kaigsoonan sa Roma 3:31 ingon niya. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Hinunoa gipabarug nato ang kasuguan. Ang pangutana, gibungkag ba ni Ginoong Hesus ang kasuguan? Mateo 5:17 ngadto sa sinuibi. Ha? Kung aduna kamoy Biblia mga kaigsoonan, ubanay ko ninyo. 5 sa Mateo. Versikulo 17 ngadto sa 19. Wala niya bungkaga. Hinunoa, iya kining gituman. Mawala na lang ang langit ug yuta apan bisan usa katulpok ni kudlit, walay pasayloan mga kaigsoonan. Walay pagasayloan. Niini nga libro ni Reverend Father Paulo. Adunay pangutana nga nagingon. Thus the Decalogue or the Ten Commandments, huh? Apply only to the Jews or to all men? Unsa may tubag ni Reverend Father Paulo mga kaigsoonan? Huh? Ani-ani niya atong basahon ni Ngunia, the Decalogue applies to all men alike. To the Jews, because God delivered them from the slavery of Egypt, and to all other people, because God, through Christ, rescued them from the bondage of sin and death. Pagkanindot mga kaigsoonan, no? Para kanatong tanan, walay lagtaw. Rescue them from the bondage of sin and death. So sa pangutana mga kaigsoonan, nga gibungkag ba sa atong Ginoong Hesukristo ang kasuguan? Ha? Wala. Ayaw ka mo pagunahuna nga ako miani sa pagbungkag sa kasuguan. O sa mga profeta, ako miani dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Pagkanindot mga kaigsoonan, wala kininiya bungkaga. Inunua iyang gituman. Kumusta kita karong mga kaigsoonan? Karong higayon sa ato nga kinabuhi. Asa kita dapit niining napulo kasugo nga nakasupak. Ginapahinumduman kita. Mahimo bang tumanon ang siyam kasugo mga kaigsoonan? Unya lapason lamang nato ang isa? Pwede na ba ni? Ah! Kaning tanan ako naning nabuhat. Ang usan ini, dili ko ani ganahan. Mahimo bang tumano ng siyam o glapaso na to ang usan ini? Kaninga mga pangutana mga kaigsoonan. Adunay dako nga tubag sa matag usa. Okay? Basahon na to. Santiago 2:10 ingon niya, og kun ikaw malinapason sa usa, mahimo ikaw na malinapason sa tanan. Ha? Santiago 2:10. Atong hinungduman, kung ikaw malinapason sa usa, mahimo ikaw nga malinapason sa tanan. Mga kaigsoonan, pagpahinumdum sa matag-usaka na to, pagkanindot sa grasya sa Dios nga nagauban sa matag karon og unya kanatong tanan kaysa pagkatinuod ingon niya sa Mateo 5:17 ngadto sa 19 unsa iyang pagkasaysay again kaysa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa na lamang kakudlit o usa katulpok niini hangtod ang tanan matuman. No? Pagkanindot mga kaigsoonan, wala gayod gibungkag sa Dios ang kasuguan. Ang kasaysayan
sa ato nga kalibutan. Ginasummarize kini mga kaigsuunan sa mga panghitabo sa atong palibot sa napulo kasugo. Okay? Tungod ni ini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay ni ining mga sugo ug magatudlo sa mga tao sa pagbuhat sa ingon. Kinisya pag-aisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa ang magatuman ug magapanudlo niini, kinisya pag-aisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Amen mga igsoon. Pagkanindot nga gugma sa Dios alang kanimo ang kanako. Sa Juan 14:15, unsa man ang ilhanan nga kita na higugma sa Dios. Ingon niya, kung na higugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Condition ba yan ang mga kaigsunan? Kung na higugma kamo kanako, tumano nato ang iyang mga kasuguan. Hangtod ganusa kita mo utuman nini nga mga kasuguan. Walay hunong mga kaigsunan. Wala kiniutlanan. Hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesus. Sa 1 Timoteo 6:14. Mga kaigsunan, nini nga kagabhion, ang sugo sa Dios simple lamang nga pagpahinumdum kanimo og kanako. Kung kita nahigugma kaniya, sundo nato siya mga kigala, mga kaigsuunan. Gihigugma mo ba si Ginoong Hesus? Sayon kaayo ang pagsunod sa iyang kasuguan kung kita nahigugma kaniya. Mas lisod pa siguro ang magdagandagan ka din na ano, magkatama ka di maayo apan kininga pagplastar sa kasuguan. Hapsay. Klaro. Tataw. Sama kini sa salamin nga atong magkita. Asa kitang dapitan na sipya. Balik kita kaniya. Tungod kay siya gugma. Mga igsoon ko, magahigala. Ang Dios nagatawag kanimo. Kanako, kanatong tanan karon. Imo bang ihatag kaniya ang imo nga kinabuhi sa pagtuman sa napulo kasugo. Sa mga balaod nga giplastar sa Dios alang kanimo ug kanako. Asa kitang dapitan na sipya. Gusto ka sa Dios nga luwason mga kaigsuna. Magpaluwas ba ka? Nahigugma kaayo ang Dios kanimo ug kanako. Imo bang ihatag kaniya ang imo nga kasing-kasing? Makaingon ta mga kaigsoonan nga balik-balik na ni. Ng mga pulo nga akong nadunggan. Yes. Balik-balik tungod kay pirmi pud nato ginabuhat ang dili maayo. Pagpahinumdum sa matag usa kanato mga kaigsoonan. Imo bang ihatag kaniya ang imong kasing-kasing? Tungod kay bisan pag unsa kataas ang atong naabot unsa pakadaghan din ang imong mga papeles, titulo nga imong ginakuptan karon mga kaigsoonan kung ang imong kasing-kasing sarado sa paggiya sa Dios kanimo ug kanako. Sayang kining tanan. Walay lain nga gipangayo ang Dios mga kaigsoonan kanimo ug kanako. Ang imong kasing-kasing. Empty your heart. Aron ikaw ug ako kanang gitawag nato og teachable heart. Aduna pay luna sa pagbag-o. Apan kung kita murag na puno na kayo asa pa man ang pagbag-o sa atong kasing-kasing, di na kumudawat nini nga pagtulunan. Imo ba kini mga kaigsunan nga mahanduraw karon nga panahon? Kung asa man kitang dapitan na sipyat mga kaigsunan, balik kita sa Dios. Aduna siya'y dakong giya nga gihatag kanato ang napulo kasugo. Salamin kung hain kita dapit na kulang. Ang pagbag-o sa atong kinabuhi mo'y mas importante dili ang katong mga nangagina. Kundili kung insa ikaw karon og sa umalabot, ang Dios adunay dakong kalipay
nga nagatagad kanimo. Ilabi na sa pagbag-o sa imong kasing-kasing o pagtugyan dia sa imong kaugalingon nga dito kaniya. Siya malipay. Mag-ampo kita mga kaigsunan. Among buhay nga Dios, among ginalauman, nga ikaw, dili magabiya ka na mo. Itatak, paliho ginong Diyos, ang imong mga sugo sa among kasing-kasing. Aron mahimo kininamo nga gabayan sa among pag-alagad. Karon, ug hangtod sa paghuman sa among kinabuhi nining kalibutan. Dili kami mawala, kundi li anaa ikaw, nagagiya ka na matag karon. Dungga ang among mga pag-amo. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing. Aron ang imong mga pulong ni ining mga taknaa mutuhok sa matag-usa kanamo Ginoong Diyos, ug ikaw ang amo nga mahimaya, ug dili ang among mga kaugalingon. Kining tanan among ginalauman nga madawat uban sa paglimpyo sa among mga huna-hunahong kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus.